Usahay mo palayo ta sa usa ka tawo. Dili tungod kay di na nato gusto o nakakita na taglain. Usahay mas gipili pa nato nga mag-inusara na lang kaysa makaparis tag toxic. Ug bisag unsa atong buhaton, di jud nato sila mabag-o. Niabot na ba ka sa punto nga nakaparis kag toxic kaayo? Unya gibuhat nimo ang tanan para magbago siya. Kay kabalo ka nga naay sayop sa iyang lihok ug nisalig kang magbag-o pa siya. Usahay manggod na ilad ta sa ilang giingon nga kung mahal daw nimo, dawato na lang. Pero moabot biya ka sa punto nga kapuyon na ka sa iyang batasan. Di ba basta mahal nimo, tabangan nimong itulid iyang sayop o itulid nimo yang kinabuhi. Inana ang tinuod nga gugma, di ba? Pero kung balik-balik na gani iyang gibuhat, kapuyon na pud ka. Moabot sa punto nga makapangutaan na kasi mong kaugalingon. Hangtod kanus ako mag-antos. Hangtod kanus ako maghulat sa iyang kabag-uhan kung siya mismo di niya gustong bag-uhon niyang kaugalingon. Matod ba nila, way tambal sa pagkatanga. Manang dili jud selfish nga mapalayo ta. Kay di lang partner ang dapat nimong higugmaon. Dapat pud nimong higugmaon imong kaugalingon. Kung ikaw lang permi ang mosabot, kung ikaw lang permi ang mag-effort, asa na ang gitawag nila nga partnership? Timan-i nga sa relasyon, di lang dapat usa ka tawo ang nagsakripisyo. Dapat kamong duha. Para pud sa mga taong toxic ug kinaiya, kung naa kay makaila sunod, kung naa gani mo tabang nimo nga bag-uhon ka, itulid ka, higugmaon ka despite sa imong bati nga kinaiya, ipakita pud sa iya nga kaya nimong bag-uhon imong kaugalingon. Lisod na kaya mangitag tawo nga muunong pa nimo. Kay kung di ka magbag-o, ang pinakasakit nga imong magian kay kung mawala ang taong matinud-anon sa imo ug way laing gipangandoy kundi matulid imong kinabuhi.